Sukat di atong higayuna, ginan Jesus ang iyang mga tinunan sa tinaw gayon ng pagkasulti. Tinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem upang tuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pari. Ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, pagyon ako nila. Apan sa ikatulog kaadlaw ban hawon ako. Tungod ni ini gidala siya ni Pedro pahilayo uban ugipadlong. Dili unta kini mahitabo Ginoo. Miliso si Jesus. Ingon umiingon kang Pedro, pahawa sa kanas, nakababag ka kanako, kaya ni imong hunahuna man sa tao o dili sa Dios. Unya si Jesus sa iyang miingon sa iyang mga tinunan, ang buot mamahimong akong tinunan kinahanglan nga ikalinta niya ang iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kayang buot maluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon ini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton ni ini. May makuha ba ang tao kung maangpon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala kayon. Ang tao, wala'y bisan unsa na ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na muabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel o ang mga bala o kunya balusan niya ang katsatagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigunikaw, O Kristo.